Gusto ko karon mangitag-away karon tungod gawas. Wow! Wow! Yang hiya. Hinom na good love. Tuli na tuli. Gaya, kuyapan kayo. Ano ka man, love? Lain na akong kabuhi karon. Kabuhi pa sa kabuhi. Inom, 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 inom tubig. Gusto ko na akong karon buta eh. Matuka ko gawas karon oh. Gusto ka manayaw? Manayaw ba? Sa madiay na sa ka madiay. Gusto ko karon mangitag-away karon tungod gawas. Wow! Wow! Yang hiya. Yang hiya. Oh, katawa ka man. Ano ka naman na? Magitang away. Ano ka naman na? Oy. Eh, lain nga yung mamati kay karon murag So, gusto ko na akong karong kuan. Hinom na good love. Tuli na tuli. Gaya, kuyapan kayo. Gaya, kuyapan kayo. Gaya, kuyapan kayo. Hoy, saba. Nakakaway. Ano ka naman na? Oy. Wag pati ang mga silingan. Yun lang, may isog-isog ka na. Tuli lang gani, nakatuhog ka man gani. Sa, lolo ka lang. Buti ang tagsilingan mo yung bro. Ay, may isog-isog kaya baka di mapulga. Muto. Gusto ko gawas karon eh, palit lang ako kuan dito, kindi na lang. Ay, tama, ba't ka na lang kende? Ay, isog-isog ka niya. Ay, bulgar ay butihan ka mga Kasi silingan. pwede mapukutan na, ha? Paisog-isog ka mangita kagaway, samantalang pagtuli lang gani, kuya pan ka. Sige man. Oto, to, kuya, ya. Abi ko na yung mama, natukog ka lang. Diretso mo na yung kakuya. Na napunan imo style. Ayaw na di, ayaw na di. Isog-isog ka. Inom dam pa sa una. Oh, nakainom ka sa marami. Kwento daw. Pagkain. Pagunting, mura to ko nun pagunting. Wala naman yung magbata ni Huling ka naman. Balay. Kawatang. Ano ka naman na? May isog-isog. Tapos na tuli. Namatang na. Ano ka na lang? Banhap ano ba wala mapati ang mga silingan yung tinuod. Eh, tinuod mo po. Doon ka makaliba ka. Buhay ka ka. Buhay ka ka. Nya ka, mangita ka mag-away. Di na, mga tulog gawas karon pa kindi. Wala, magpaisog-isog diha. Maski naglain ang kabuhi no, naglain ang kabuhi ko nga. Karon imong bulgar bro. Lain na bumati noon. Kitinuod man pod. Ay isog-isog kayo mangita-ngita kagaway baka bado. Unya bantay bantay tuli na gani, gunting na gani nimo. Ot. Ot unya kaon nakuyapan ka unya. Ngita kagaway. Ay mo sila siya. Di nagani ko mga itag ka. Ano, bulgar ka. Kindi. Kay mo, ano ka gani? Wala, wala na. Bulgar. Bulgar ko wala, bahala ka. Bulgar ko muna nga humana nimo giingon. Pati ang tagsilingan, tinuod. Ah, ano man? Ay nga pala silingan, kahit pisot pa rito ikaw di. Di, di ka na pisot. Pero pag tuli mo na kuyapan kagudla. O gani yung mga itong tao gawas, itong tao gaway kay lain ang kabuhi. Uy, ito ko hambog. Patulog ko, patulog Tara, tara. Patulog kindi nga tayo, sa mukha Eh, po kayo eh.